mabuti na punta. Adlaw nga Lunes ron. Buntag sa Lunes. So tanaw ang panahon. Nagpags-pags na. Kay ang pagsugod sa dako nga ulan. Huh? So good morning no. Salamat sa Ginoo kay gihatagan ta niya kusog na pod yun. Lahi na pod nga buntag. Lahi na pod another kusog na sad. Another strength niya gihatag. So thank you Lord. Then magbakli-bakli lang kita. Sige lang kita niglakaw. Kada buntag, kada adlaw. Buntag hapon. Okay. Madto sa trabaho. Pauli na sad. Balik-balik lang ta. So salamat sa Ginoo sa panalangin. Sa kusog. Sa sustenance sa kinabuhi. Kay wala ginagikawang sa Ginoo sa to. So thank you Lord. May buntag sa tanan no. Wala itong kinabuhi og usa lang takayano nga katawhan pero inatiman sa Ginoo. Yano pero giatiman sa Ginoo. Yano nga nagkinabuhi diri sa kalibutan. Ang importante natay relasyon sa Ginoo. Ang atong dawaton si Ginoong Hesukristo, atong Dios ug manluluwas. Di ta niya pasagdan. I-provide niya ang tanan nga atong kinahanglan adlaw-adlaw. So inana lang nga padayon ta ug mga lagad ta sa Ginoo. Kay way lain nga makaluwas nato, makahatag sa tuwag proteksyon mo ang Dios nga tuwa sa langit. Ang Dios nga di makita. Ang Dios espiritu. Dili makita. Panimong mabati yang presensya. Na lang, may buntag sa tanan. Padayon ta. Ug mga lagad ta sa tuong buhi nga Dios. Mintas nga kita mga bata pa. Mintas nga kita dili na magmahay sa umabot mga adlaw. Ang hinumduman nga naghimo nato ug nagbuhat nato ug naghatag kinabuhi nato ang Dios nga tuwa sa langit. Gigingon pa sa Ecclesiastes 12 bersikulo 1 nga atong hinumduman ang nagbuhat nato. Hinumduman nato siya mintas kita mga bata pa. Ug dili sa panahon nga di na ta makaistorya, di na ta maka kita kay mahalap na ta, di na ta makalakaw. Wala na tay kusog. Tungod kay tiguwang na ta. Mintas batanon pa ta atong hinumduman atong magbubuhat nga mo ang Dios nga tuwa sa langit. O ngara na o God bless sa tanan. Uy!